Kung ang tao way kaon, unsa may mahitabo? Kung di na gyud mo kaon ba, unsay sunod mahitabo? Patay. Kana bitang maghilog og masakiton, maingon, "Dugay-dugay na biya ni siyang di na mukaon, pader." Oh, patay dayon. Nya ang kaning pagkaon, duha sad ni ka klase. Naay pagkaon nga makapatay, naa say pagkaon nga makabuhi. Kanus-a man makapatay ang pagkaon? Sama anang humba o kanang litson. Kanus-a man na makapatay? Kung taas kag kolesterol nya mukaon pag gyud ka ana, taas kay kag blood pressure, patyon gyud ka. Di na na makabuhi nimo. Mo na daghan na kayong moingon, labi na kani mga tiwasunon, daghan kayong ana alas pag, "Ah, di na na pwede nako, ah, di na na pwede na." Lingo-lingo na kay makapatay namang pagkaon. Kanus-a man makabuhi ang pagkaon? Basta ang imong lawas andam nga mudawat anang pagkauna. Kung taas kayo imong sugar, diabetic na ka, nya naay ice cream, cake, okay pa? Di na. Patay kayo, mo ng kanon. Soft drinks, ana, patay gyud ka. Mo na, si Kristo pagkaon, ang pangutana, wa bay babag diha sa imong lawas, diha sa imong kinabuhi? Di ba ka mamatay ikaon nimo sa Ginoo? Unsa may babag nga niya nato nga kung mukaon tas Ginoo nya naa na, patay kita? Unsa man? Ang sala. Oh, kana may bright kay mo. Ang uban itutok lang siya, "Unsa ka di no?" Ang sala. Mao na kung naa kay sala, ayaw kaos Ginoo, labi na ginang sala nga makamatay. Kanang grabing sala ba, kanang gitawag og mortal sin. Mao na daghan manganhi manimba pero dili mga lawat, ngano man nagpuyo-puyo na ay kabit, nagsigig dumot, siging abortion, siging sa pamaylain. Basta ka na mga dagkong sa nya mupugos gyud kag kaon, ah, patay gyud ka. Madubli man imong saha. Madubli ba? Ilingi ay mong tupad. Ina, mukaon karo Ginoo. Pangutan na ba? Way babag diha? Ah, mga naong kanang wa mulingi mga kuana babag. Mao na ang simbahan dunay mga sakramento kay gihatag man ni Kristo ang sakramento. Tinuod kining pagkaon sa iyang lawas og dugo dinhi niining santos nga misa, makabuhi gini nato, pero lagi kung naay babag, makamatay. So gahimo ang Ginoo og laing sakramento aron nga makakaon kita niya nga way babag. Ang una, makawagtag sala, bunyag. Oh, pabunyag. Sunod, kumpisal. Oh, para sa mga sad-an na daghang sa ala, pangumpisal. Labi na gyud mortal sin, kausa sa usa ka tuig, labing minus. Nya para sa mga nagpuyo-puyo o kana mga civilly married, unsa may kuan? Unsa may sakramento nga makalimpyo anang inyong sala? Pakasal, pakasal. Sa di man pwede makasal, pader, kay minyo man ni siya, wala pa man na maanul ilang kaminyoon. Ah, buwag, buwag. Buwag og puyo, wa nay hikapay, wa nay tinukhangay, unya mangumpisal dayon para mawagtang ang personal sin. Oh, di ba? Kanindot ana. Nganong tutok man mo nako? Nara ba sa uban mamugos gyud. Total, we love each other man nya, civilly married naman sad mi. Ah, sus, mosabot ra na si Lord oy. Ah, sige gyud pangalawat. Di man kabantay ang pari, magsige ra mamighungit dire. Ikaw may nahibaw og civilly married ba ka or church married ba ka? Bahala ka diha. Mamatay kay kaon nimo ana. Kami sige ra mig pakaon basta naa lay kolekta. Okay ra kayo na. Sige, pakaon lang. Niho, gakas kolekta, sige lang. Di oy, og mahibaw jud ko nga ikaw civilly married ka or nagpuyo-puyo mo nya, nagka na jud ko'y personal knowledge isip pare or isip minister sa communion, ako gyud mong advisean ay nalamog kalawat sa sunod ha, ato sa nang sulbaron ang inyong kahimtang kay makamatay ning Ginoo basta imong kanon nga wa ka maandam. Ana, pareho gud anang bata, kanang bata dahil mamuingon, "Ay, nagpakan ana kay magkalibanga na." Kana sang bag-ong gioperahan, di ba, kanang bag-ong operahan, labi nagbana, bag-ong gioperahan, inig-uli ingnon des doktor, "Ay, sakas kapayas ha." Ingon sang bana, "Wa may kapaya sa amo, dok." Insiya, "Usahay maghigda na tupad nimo ang kapaya, sayo na kay nasakon." Ay sa kay mabughat ka. Ah. Kana bang dili andam imong lawas ba? Na kana bagong manganak. Ay, mabughat tingag ko no. Sa nang bughat tingag. Daghang mga buluhaton nga lami para sa atong lawas pero og dili andam, patay kita. Mao sa na ang Ginoo. Nakaron unsaon man nato pagkaon ang Ginoo? Duha ka lawas og dugo niya. Kaning real body and blood of Jesus dinhi sa Santos nga Misa. Kana bang gikonsagrahan matud pa sa atong ikaduhang pagbasa, ang kalis, ang pan nga gikonsagrahan nahimong lawas ug dugo ni Kristo. Ang ato anang scientific theological nga term, transubstantiation. Transubstantiation. Kanang trans, unsa man na? Mulapas, mo tabok. Pareha ng transport. Ah, gikan sa port ngadto sa owner. Mo trans ba? Trans central. Mitabok sa central. Awa mo kasabot? Nya kay substance man, substance sa ato pa, ang substance maoy giusab ang accident. Oh, kamo nakakuag philosophy, accidental dili mausab, sama sa pan, puti ang iyang texture, ang iyang taste, dili mausab, pero ang substance di man na makita pero mausab. Para nang imong tupad, tanawa ang naong ana, pareha mo og naong? Pareha, dili? Kusga. Ah, ha? Dili mo parehag naong ha? Nya pulos mo nag-eskwela og accounting. No. Karon ni-take mo og CPA board exam. Ni pasar. Unsa may tawag ninyong duha? Uy. CPA. Pareha na mong duha. Certified Public Accountant. Pero inyong naong, nausab. Pareha na mong naong. Di gyapon. Kaya ang inyong naong gitawag nag aksidente. Ang substance ang inyong degree. Ah, kana gamay lang na nga explanation. Mo sa na dire, wa mausab ang pan, wa mausab ang bino, pero ang substance. Paras nako, ako ba? Siyano man ko, Crescenciano Ubod man ko. Giordinahan ko pagkapare, nausab akong naong. Nya nganong mutawag mo muna kog father? Inyong gi-honor ang akong substance. Oh, ingon ana nagnaong pero pare ba ana? Paana-ana lang ng naong pare niya. Labi na karon ang mga kaming mga pare, di na kayo may magsulob o kanag yung Clerical, di nami magsulob og sutana. Ang amo nang isulob kana na mga kana ba mga urig-urig ba, kana mga naitato-tato ba o ana nya magbutang dai mi diri, dagko kayo mga alahas ana, dagko kay kwintas nga ri short short dayon. Oh, dili nakakailang pari eh. Ingnon nimo, "Dong, ana, dong." Ah, mga tiguang ba, "Dong," ana, pag hunghungan bitang tiguang si Father, "Uy, uy, Father, Father, sorry kay Father, sorry jud kay Father." Oh, kay nakakita siya nga ang substance diyan ning animal dako, dili diay ni siya ordinaryong tao. Pari na diay ni, abi bago nako ni siya og kadto ba ni mga bugoy diya sa iskina. Ah, dudong-dudongon. Ah, usahay sad mailad sad namo ang mga chicks. Ingon, ingon sa mga chicks, "Gwapo siya." Ah, yun siya, "Hala, pari ra ba na?" "Ha, pari na lang. Sorry, sorry Lord, sorry Lord. Pero pwede ba ya?" Ah. Namo sa uban, dili mo honor sa substance. Mao na, kaon ta diri. This is the real body and blood of Jesus. Transubstantiation. Ang ikaduhang lawas ni Jesus ang gitawag og mystical body of Christ. Kinsa man ang mystical body of Christ? The church. Ang tulo ka level sa church, triumphant, sa tong usa, suffering, ang naas purgatorio, triumphant, tuas langit, ug ang militant church, kaning binunyagan nga niya pas kalibutan. Unya kung ato yung i-expand sa universal sense, kay Catholic man ta, the whole humanity. Kay si Kristo namatay man para sa tibuok katawhan. So ang mystical body of Christ is the whole humanity. Nakaron, lingi ay mong tupad. Ingna, pwede tikang kanon. Kay ang diri si Kristo ato man kanon nya kana mystical body of Christ, ingna kono pwede ti ka kanon. Sige na. Nya moingon gani siya, "Of course." Ah, paaka dayon. Dire atong kanon si Kristo sa atong baba, ato siyang kanon. Ang mystical body of Christ kanon nato sa huna-huna ug sa kasing-kasing. Unsaon man na siya pagkaon, ginamit ang huna-huna ug kasing-kasing? Love, gugma, gugma. Kung mahigugma ka, magsige kag huna-huna niya. Nya magputok-putok imong kasing-kasing, di ba? Ah, sige. Ingna na imong tupad. Ingna, "Sugod karon ako na kang higugmaon." Sige. Ang wa mulingi, mga yawanon. Na karon, unsa may babag nga dili ka kahigugma ng imong tupad og sa ubang mga tao? Sala gyapon, garbo kana, kalagot, kasina, pamakak, kahakog ana, kaligutgot, pagdumot, discrimination. Mo nang di ka kadawat. Ha, mudawat ko ng animal, kabit mo na sa kumbana. Di man gani mo mudawat usahay sa ex-girlfriend sa inyong bana tungod lang kay classmate to niya. Nya nag-reunion sila, nag-post-post dayon nga nag-picture-picture, maglagot man gani ka. Ay, ang ako ng classmate, di ba imo ning uyab sa una? Ay, dugay na tuoy. Nya anong gani kuha mo diya? Ay, reunion good. Reunion, reunion. Unsa kay inyo gi-reunion dito, ha? Ayaw oy, dawata na, dawata tanan mystical body of Christ. Inigtan-aw nimo sa kabit sa imong bana, ingka, "Mystical body of Christ." Ah, imo gyapon sa higugmaon. Igtan-aw nimo sa imong silingan nga siging libak nimo, "The mystical body of Christ. Ako gyapon ning higugmaon." Ana, igtan-aw nimo sa imong bana nga bag-ong nisuyop, "Mystical body of Christ." Siga kay mata. Inigkulata sa imong bana nimo or inigkulata sa imong asawa nimo, moingon din ka, "Mystical body of Christ." Dawaton sa hunahuna o sa kasing-kasing. Nya ing niya nangasamad naman ang imong lawas. Lawas ra ni ang nasamad, pero ang akong hunahuna ug ang akong kasing-kasing pirming presko og balaan. Oh, di ba? No, tuod ya. Nya unsa may mga ekspresyon sa gugma? Una, ang pag-alagad. Alagad yun. Alagaran na nimong mystical body of Christ. Una diha imong silingan, kung bati kayo og agianan, imong nindoton. Kung dangog, imong simintuhon. Nya kung ngit-ngit, imong sugan. Ni siya, nganong imo man ang gibuhat dahil sa mystical body of Christ, ako ning alagaran. Mao sa na dinhi sa atong parokya nangalagad ta, dili lang dinhi, apil na ang laing mga parokya atong gipambitan sa atong nangahalin nga slots. Ah, di ba? Nakapalit na mog slot. Kana kanang inyong pagpalit og slots, inyong gipaambit ang inyong kaugalingon ug inyong gidawat ang mystical body of Christ. Kay give and take man gid ni. So kanang wa mo palit, wa pa na mahigugma, wa pa na mudawat sa mystical body of Christ. Lingi ay mong tupad. Yung napila na ka-slot imong napalit. Ang utan ba? So ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday ning abot na og 24,067 slots. Ah, pakpak. Napay inyong magamit para sa paghigugmas mystical body of Christ, napay 51,933 slots. Unya kon mukaon ta Ginoo, dunay mahitabo nato, munindot ang atong kinabuhi. Pinaagi aning inyong pagpalit og slots, nag-anam nagkanindot ang atong gitukod nga kumbinto. Sige, atong tan-awon kadiyot. Naa ba ka? Ana di ay. Mao na katong niaging semana. Para na siya sa third floor na concrete. Naporma-porma na. Basig mga within 2 weeks, makabuhos na ta ng third floor. So atong pakpakan ang niapil sa mystical body of Christ. So ingon ana ang mahitabo kung magsigitag ka og Ginoo sama sa atong lawas, kung sakto ang atong nutrients, sigla ang atong lawas, atong naong. Pero kang imo ganing gikaon, makamatay ang imong naong, luspad og luya. Nya karon kay nisigla man ning atong simbahan, daghan ninyo ang nikaon og Ginoo. Nya napa jud ko'y extra challenge. Karong November, June 22, mao na ang akong ika-19th anniversary sa akong ordination sa pagkapari. Ah, 19 Years nakos pagkapari. Mura mamugwa malipay nga mag-anniversary. Lipay ba mo? Ah, sige, salamat. Nya, ekspresyon sa kalipay na ako'y challenge ninyo. Ayaw na lang ko ninyo tagai og mga material nga butang, palit na lang mog slots. Nya, napag extra challenge gikan karon hangtod June 22, pamalit mo og labing menos 19 ka slots sa atong SBF DAG nga tag 500. So that is 9,500 pesos or 10,000 pesos. Pwede na i-round off. Saman, lingay mong tupad. Yung na sokol kas challenge. Og di mo musokol sa challenge, nailaing challenge. Mo view lang mo og mo like sa atong YouTube channel kanang Padre, kana ba, Padriciano Ubod ka 19 times kada adlaw. View nya, like nya, share or subscribe. Ngano man kay doon naman na siya'y monetization. Musod sa nas atong simbahan. Nya malipay man gyud ko kung dunay matabang nato dinhi sa atong simbahan sama anang slots or gikan sa atong mga platforms sa YouTube o sa Facebook. Di man na mo ari nako, ari man na sa simbahan. In short, gikaon na nako si Kristo sa akong pagpaordina, pagkapari. Di na ko malipay unsay mahitabo nga nindot sa akong kinabuhi. Ang akong kalipay isip pari, isip inyong parish priest, unsay nindot nga mahitabo sa parokya ug sa simbahan. Mao na og mutabang mo nako, lipaya ko ninyo, ninduto nato ang atong simbahan ug ang simbahanan. Anong subo man kay mog naong, wa gyud mo malipay na pari ko. Mao na, malit ra mog slots og di makaya, mo view ra mo sa atong diha social media kanang Padriciano Ubod ha, ayaw mo anang ubang mga channels kay lahi man sa nang ila. Unya dayon og makaya gyud palit og slots, palit mo. Unsa may buhaton, ipamaligya ang wa kinahanglana sa inyong kinabuhi sama anang sakyanan na namtay daghang habal-habal, panakay na lang mo habal-habal niya, kanang mga kuan, refrigerator, ay sos, pamalit na lang mo ice water sa silingan kay tubig ra man gyapoy soda ng inyong ref, wa man ay klaro. Kanang mga cellphones nga daghan kaayo, usa lay ibilin. Kanang TV nga dako kayo, ilisi nila nag transistor radio na bitaw niya. Ang halin ipalit og slots, maka dawat dayon mo og lawas og dugo ni Kristo. Ah, manindog na ta.